mando ni Kernel Belen, nagsugod ang sugilanon. Esesyo nga likon, giandam sa panahon. Kauban ng Presidential Security Group nga kusgan ug tinud-anay. Para sa katawan ug sa nasod, gihimo kini nila nga pagbansay. Sa mando ni Kernel Belen, oh, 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 hey. Sa ilawom sa liderato ni Kapitan Ponce, gipanday ang kusog disiplina nga mo responde. Kauban si Master Pagalan ug mga sundalo nga likon. Sergeant Pinoy Moreno ug tenasas, panig-ingnan sa aksyon. Sa matag adlaw, mga singot o kakapoy, kasing-kasing nakahiusa, walay kahadlok oroy. Gibansay dili lang kusog kundi huna-huna, pagpanalipot sa katawan maoy gitinguha. Oh, yeah, yeah, yeah. Disiplina o kaisog, giukit sa dughan. Sa matag lihok, klaro ang katungdanan. Esesyon nagbarog, dili magbahadlok. Andam mo sukol, bisan nasa mo abot. Yo ambungan, likon nung matinud-anon. Gitrain sa PSG, kusog ilang pundasyon. Sa peligro, dili mahadlok, dili mo dagan. Alang sa kalinaw, kinabuhi nga giprotektahan. Hostage rescue, dali ug hapsay ang lihok. Kinabuhi maluwas, walay oras sa kahadlok. Sa ambush drill, alerto mataghigayon. Sa kada lihok, taktika ang tubag sa panahon. Close quarter battle, duol nga komprontasyon. Mataglihok, kalkulado, walay kalibog sa aksyon. Marksmanship, target klaro, walay sayop. Sa usa ka pusil, hustong disiplina ang tubag ug hulbot. Oh, yeah, yeah, yeah. Defensive driving, kusog pero kontrolado. Sa dalan man o lasang, pirmi preparado. Security escort, VIP protektado. Kay esesyo na sa kilid, walay kahadlokan kamo. Yo ambungan, likon ug matinud-anon. Gitrain sa PSG, kusog ilang pundasyon. Sa peligro, dili mahadlok, dili mo dagan. Alang sa kalinaw, kinabuhi nga giprotektahan. Dili sayo ng dalan nga ilang giagyaan. Pawis ug sakripisyo ilang gialayan. Apan sa kasing-kasing usara ang tingog, pag-alagad sa nasod, walay kahadlok. Yo bayani sa NSCU katawan. Gitrain sa PSG, pundasyon nga kusgan. Sa matag misyon, escort man o plan security. Kaisog ug gugma, alang sa tanan permanente. Sa mando ni Kernel Belen, nagsugod ang tanan, ang esesyo. Simbolo sa kusog ug kaisog nga inyong nakitaan. Sugilanon nga dili malimtan. Esesyo ug PSG, usa ka pa nakiusa nga di matupngan.